Palawan Pawn Shop sa lungsod sa Balamban gitulis, mga sakop sa Mindanao Robbery Group, usa sa gikatahapan. Tulo ka balay nadat-ugan sa poste dihang gidagit sa truck ang kuryente nga nagkutay niini. Duha ka balay natumbahan sa guwa nga punuan sa dakit sa Kamagayan. Barko nga gikan sa Cagayan de Oro nga nagpaingon sa Sugbo, naaberya ug mitakilid. Eskwelahan sa Naga, ilawom sa tent nagklase. Ilang eskwelahan delikado nga maligiran sa dagkong bato. Maayong hapon, Sugbo, Kabisayan, ania na ang mga balita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Lunes, petsa 4 sa buwan sa Agosto, tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sab ming madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Andrea Patenia. Mga motorista nga moagi sa dakbayan sa Naga gipahibalo sa pagkabalda sa trapiko sa highway tungod sa pagpamutol sa mga akasya sugod og mga adlaw. Nagpinirmahay kaganina ang mga lungsod sa habagatang Sugbo nga apektado sa pagpamutol sa century-old trees uban ang DENR ug ang Kapitolyo. King Perez, Suginlimi. Ug mga adlaw gischedule ang pagputol sa 7 ka gabok nga acacia tree sa dakbayan sa Naga. Matod sa mayor nga di malikayan nga mabara ang kadalanan ning pamutol sa mga kahoy. Ang akong grupo ron sa Naga, nag coordination meeting to sila kay haron ang assistance naa ugma. Makabalda gyud tingali, pero we hope nga dili kayo grabe. Ang Provincial Environment and Natural Resources Office sa Kapitolyo mao'y muhatag sa 700 ka seedlings nga ipuli sa 7 ka akasya nga putlon. Ang lokal nga kagamhanan sa Naga mao'y muatiman sa mga punuan sud sa 3 ka tuig nga kinahanglan nga adunay 85% survival rate. Padayon pa usab nga gi-identify sa DENR 7 ang mga gabok nga punuan sa lungsod sa San Fernando ug dakbayan sa Carcar. Nag-create po sila task force, sila si Attorney Estela, sa PENRO nato, si Sir Tribunalo, and the engineering, aron pag-assist sa DPWH in the cutting of these trees. And to make sure nga kini mga gipamutol nila dili mo cause po danger or hazard ya, ano, sa Gisugyot ni San Fernando Mayor Antonio Canoy nga ibid na lang unta ang mga identified nga mga acacia trees sa mga interesadong mopalit sa di pa kini putlon. Matod niya, kuwang sila sa mga gamit alang sa pagputol sa mga punuan. Apan matod sa DENR 7 Regional Director, wa gitugot sa balaod ang maong paagi. Pagkakaroon wala pa na sa itong regulasyon. In fact, mangayo pa kong clearance regarding ana kay lisod man ibid na to ang kahoy nga nagtindog pa. There is no such thing as bidding nagtindog pa ang kahoy. First is, di na to ma-determine og pilagi actual volume anang naa. But that's worth looking into kay ano mapaspasan. Okay, the DPWH, including the provincial government, we may not have enough equipment. Laing suliran sa dakbayan sa Carcar ang ordinansa nga nagdeklarar nga usa ka heritage ang mga punuan og struktura nga nagpangidaron na og 50 anyos. Gisugyot ni Mayor Nicephoro Apura nga amendahon ang maong ordinansa. So with that, in effect, it will be as if there is a sort of kanang little kanang amendment. Gipasalig usab nila nga kadtong mga gabok lang nga mga punuan ang pamutlon. Nunot sa kabalaka sa mga environmentalist nga maputol ang mga gatusan ka mga punuan sa akasya sa habagatang Sugbo. Ang ako, ang primordial concern ko nato ang safety sa mga katawhan. We'd rather save lives. Then og dangerous na kayo in accordance with PD 953, pwede man na nato maka mangaytag clearance ng sekretary, maisyuhan nato na og permit. King Perez, News 5. Klase sa mga tinunan sa Don Emilio Canonigo Memorial National High School sa Barangay Pangdan sa Dakbayan sa Naga gipahigayon ilawom sa tent human gideklarar sa Mines and Geosciences Bureau nga delikado na ang ilang tunghaan. Jinky Bargio, Suginlimi. Dinhinas sa bakanteng luna nga gipanag-iya sa pribadong individual, mipahigayon sa ilang klase ang mga tinunan sa Don Emilio Canonigo Memorial National High School nga anaas sa Barangay Pangdan sa siyudad sa Naga. Napugos sila sa pagbiya sa ilang tunghaan tungod sa hulga sa pagdahili sa yuta og mga bato nga ilang nasinati niadtong miaging Huwebes. Sa mga tent una mipahigayon sa ilang mga klase ang 9 ka sections gikan sa grade 7 hangtod sa grade 10. Layo man tuod kini sa nahimutangan sa ilang tunghaan, apan sagad sa mga estudyante mipadayag nga di sila komportable sa ilang sitwasyon. Dili, ma'am, eh. Kay init man kayo. Okay na diri, ma'am, kay sa didto kay kuyaw man gud didto, ma'am, bahalag init diri, ma'am. Gawas nga init ang palibot, usa sa gikabalakan sa mga magtutudlo mao ang posibleng lapok ug baha kung muuwan. Dili gyud siya conducive for learning because ang mga bata ma-divert ilang attention because of the location nga doon ra kaayo ang lain nga section. Ya, aside from that, open kayo ang sitwasyon niya, dayon ato tingog ba dili kayo modulated para sa mga bata. Wa pay kasiguruhan kung hangtod kanus ang magpabilin ang mga klase dinhi sa pribadong luna sanglit nagpaabot pang school management sa rekomendasyon gikan sa MGB kung luwas na ba sila nga makabalik didto sa ilang karaang tunghaan. Gibutyag sa principal nga kinahanglan ng biyaan ang maong tunghaan base sa findings sa MGB. Kato ra untang akong tuyo, kato ra untang affected area dito sa likod ba nga murag dool-dool ra gyud sa kuan. Unya kay ang ilang findings nga full abandonment man gyud. Kaganiha gisugdan na og trabaho ang babawng bahin sa bungtod duol sa maong tunghaan. Jinky Bargio, News 5. Duha ka panimay sa Barangay Kamagayan, Dakbayan sa Sugbo, natumbahan sa kahoy nga dakit. Leslie Caminade Vestil, Sugin Limi. Nahugno ang atop sa giyabangang panimay sa pamilyang Espanyol dinhi sa Barangay Kamagayan sa Dakbayan sa Sugbo kagahapon sa udto dihang natumbahan sa dakong punuan sa dakit. Matud pa ni Kim nga sawa pa mahagba ang kahoy, iyang nabantayan nga nag-anam kinig bahirig ug nangatagak ang mga bato nga gisandigan sa kahoy. Kusog nga lagubo na ang sunod niyang nadunggan ug maayo na lang kay wa sila maigo uban ang iyang kabanay sud silang panimay. Kami jud tanan nasa sud niya. Ang akong mama kay nasa sala, akong gibira. Mo tawag bira sa akong mama kay na nagma mi ba. Nya akong uncle kay nasa gawas ni ang butang naigo ba siya ato nga kuan. Pero Miabot ra sab dayon ang mga sakop sa City Disaster Team sa Dakbayan sa Sugbo alang sa clearing operation. Matod ni Alvin Santillana nga karaan gyud ang mga kahoy ug tungod sab sa mga sanga nga wa matrim, usa sa mga hinungdan nga natumba kini. Gisaaran hinuon ng pamilyang Espanyol nga makadawat og construction materials aron mapaayo ang naguba nilang balay. Partially damaged niya ang houses, ilang dok houses niya. Karon we're doing the clearing. Medyo matagal-tagal na ni siya, mga siguro mapunan jud ni. Nasuta nga duha ka panimay nga gipanag-iyan ni Boy Havillana nga giabangan sa pamilyang Espanyol ang apektado sa maong insidente. Laraw karon sa disaster team nga pamutlan ang ubang dagkong kahoy nga anaa sa palibot sa maong dapit. Leslie Caminade Vestil, News 5. Subay sa maong balita, nagpadayon hangtod karon ang clearing operation sa mga taga-barangay Kamagayan ug Cebu City Disaster Office sa dakit nga natumba. Gimanduan karon sa mga barangay officials nga i-check ang mga punuan nga anaa duol sa mga panimay. Ryan Sorote, Sugin Limi. Asoy ni Konsehal Dave Tumulaka nga dugay nagplano sa Barangay Kamagayan nga ipaputol ang maong kahoy sa dapit. Gani, duna na sila'y napagawas nga resolusyon aron sa pagpaputol sa maong kahoy apan nauwahi ang pag-implementar niini. Sa kasabtangan, duna pay laing duha ka punuan sa dakit ang gibantayan og kitakdang i-trim sa City Disaster Office apan kon naghatag kini peligro sa mga residente, hayan ipaputol na usab kini. Giklaro ni Tumulak nga di na kinahanglan og permit gikan sa DENR ang pagpaputol sa mga kahoy nga nahimutang sa mga residential areas, hilabi na kung naghulga kini sa seguridad sa mga residente. Og nag-post ni siya og danger, kinahanglan gyud nga di ta magpaabot nga matumba ni siya, kinahanglan gyud og kinahanglan nga putlon. Kay basig uhan niya kay atong pagmahay nga matumba na siya, dunay kinabuhi makalas. Giawhag sa mitumulak ang mga barangay officials sa pagmonitor sa mga dagong kahoy sa ilang lugar, hilabi na kadtong duol sa mga kabalayan. Nagpasalamat sab si Tumulak nga minimal damage ra ang nahiaguman nga kadaot sa mga balay ug nga way nakalas ug naangol. So tagaan nato natong plywood og kuan, at least natay pasiun lang tabang ngadto sa ato ang mga panimay kay Ryan Sorote, News 5. Gipasidunggan sa mga kadagkuan sa kapulisan ang mga pulis ug opisyal nga maayo ug agi sa ilang trabaho, lakip na niadtong maayo ug nabuhat. Usa sa gipasidunggan mao ang pulis nga misakripisyo sa iyang kaugalingon aron pagsagang sa usa ka triathlete sa Ironman gikan sa pagkadisgrasya. Ania ang report. Nagmalinawon ang Ironman 70.3 Triathlon 2014 niadtong weekend. Suma pa sa assessment ni Police Regional Office 7 Regional Director Police Chief Superintendent Prudencio Tom Banyas. Gipasalamatan ni ini tanang ahensya sa gobyerno nga nagtinabangay sa pagsiguro nga hapsay ug malampuson ang maong international event. On the part of the organizers, they were really very happy with the support that was given them by the local government units, to include also our police, military, naval and coast guard people who provided manpower in securing the route of the race. Matud ni Banyas, mas gamay ang mga aksidente sa mga triathletes nga natala karong tuiga itandi sa miaging tuig. Ug usara sa mga partisipante nga na-crash sa ilang bike ang wa na nakahuman sa lumba. Lakip sa natumba sa bike mao ang usa ka Melissa Barron nga swerteng nasagang sa pulis nga si PO1 Mark Anthony Cabahug. Tungod sa pagsakripisyo ni Cabahug sa kaugalingon, siya na hinuon ang nagrabihan human mabali ang tuong abaga. Si PO2 John Pata diha sa Marcelo Fernan Bridge, usa sa mga nakasaksi sa aksidente. Matud niini, kung wa gisalbar ni Cabahug si Barron, posibleng grabeng injury ang mahiaguman sa triathlete. Ang nahitabo is wala makakontrol sa iyang speed ang lady biker sa Ironman 70.3 and fortunately dito ang si PO1 Cabahog and iyang nadamagan si PO1 Cabahog sa kakusog, nalabay si PO1 Cabahog dito sa na mga tanom kaya wa pa tingali ang katong lady biker, mas dako pa ang damage. Midaig pagmaayo ang regional director sa gibuhat ni Cabahug ug buot kini niyang pasidunggan ug mang-adlawa. Mipasalig sab kini nga abagahon sa PRO 7 ug sa organizer sa Ironman ang mga galastuon niini sa Tambalanan. Based on my assessment, my personal assessment, he took the risk of securing the biker from further injury. But in a sense, siya nga nag-absorb ng injury. So we will recognize this kind of exemplar activity or action by our people. Samtang laing batch sa mga pulis ang gipasidunggan kaganihang buntag sa PRO 7. Gihatagan og medalya ng kagalingan sila si Senior Inspector Henrix Bangcoleta, PO2 Jason Yap, PO2 Jason Academia ug PO1 Julius Codilla tungod sa pagkumpiska og ₱3.7 million nga kantidad sa shabu gikan nilang Teresita Bulambaw ug Crestita Montebon niadtong Hunyo 10. Samtang medalya ng kasanayan ang gitunol nila ni Senior Inspector Randy Caballes, PO2 Josephus Liston ug PO1 Romeo Roma tungod sa malampusong pag-implementar sa Integrated Research Information System kon IRIS. Starring sab sa speech ni Banyas kaganihang buntag si PO1 Mark Roa, ang pulis nga misikat sa Facebook, human gipost ang iyang litrato samtang gitabangan ng usa ka senior citizen pinaagi sa pag-ilis sa na-flat nga ligid sa sakyanan niini. Very happy ako na may mga pulis tayong ganun. Marami. And that's what I would like to instill to the policemen of Central Visayas. Let us go the extra mile. That our community, the people in our community will look up to us as partners in development. Andrea Patenia, News 5. Mga batang nag-edad og 6 anyos ngadto sa 14 anyos. Mga bata nga nag-edad og 6 anyos ngadto sa 14 anyos misalmot sa Iron Kids International Triathlon. Usa sa mga sikreto sa midaog mao ang pagbalanse sa ilang pag-eskwela, pagduwa ug training. King Perez, Suginlimi. Upat ka age categories ang giapilan sa mga bata nga nag-edad og 6 anyos ngadto sa 14 anyos. Sa ilang linghod nga pangidaron sa mga bata, ang nahimo nila ang pagkompete sa tulo ka mga matang sa sports, sama sa paglangoy, lumba sa bisikleta ug lumba sa dagan. Champion kining si Justicia Mary Earl Tan, 8 anyos sa 6 to 8 year old female category sa Iron Kids. Nahuman niya ang tibuok lumba sud sa 21 minutes ug 57 seconds. Nagsugod siya sa pagtrain alang sa triathlon sa edad nga 6 anyos. Matud pa niya, kusog siya mudagan mao nga nahimo siyang kampiyon. Kunti lang po yung practice ko. Ang 9 anyos nga Japanese nga si Hyun Dekyon mao'y kampiyon sa 9 to 10 year old male category. Sud sa 17 minutes ug 30 seconds na human ni Hyundai ang triathlon race. First time niya ang pag-apil sa Iron Kids human sa usa ka tuig nga training. Ang iyang amahan mao'y iyang coach. Very happy to win. Laing mananaog mao si Samantha Borlane, 12 anyos, alang sa 11 to 12 year old female category. Nahuman ni Samantha ang triathlon sud sa 30 minutes ug 1 second. Napildi niya ang iyang igsuon nga si Tara nga ana lang sa second place. 5 ka tuig nang nagtrain sa triathlon si Samantha ug matod niya nahimo gihapon niya ang pagtungha ug paglingaw-lingaw taliwa sa gikinahanglan nga training. Well, I didn't have to give up my playtime because after training, I get to play pa. Yeah, but I also had enough time to study naman. So my dad balances it kasi. Mao kini ang uban pang mananaog sa Iron Kids 2014. King Perez, News 5. Nanghaod sa men's ug women's Pro Elite Division ang usa ka Canadian ug Swiss national atol sa Ironman 70.3 Philippines. Samtang ang major sponsor sa maong prestihiyosong international race, way nakit-ang rason kung nganong di subling ipahigayon sa Sugbo ang Ironman Philippines. Gabi Malagar, Sugin Limi. Ingon ni ini kadaghan ang misalmot sa ikatulong Kubrat Ironman 70.3 Philippines Triathlon nga gipahigayon kagahapon sa Shangri-La's Resort and Spa, Mactan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gibahin sa lima ka waves ang paglangoy sa 2,500 ka triathletes, diin ang unang wave milangoy sa alas 6:28 nga maoy official time sa pagbukas sa maong event. Kampiyon sa men's division sa Pro Elite ang Canadian national nga si Bruce McMahon, kinsa milabang sa finish line sa oras nga 3 hours 59 minutes and 5 seconds. Sa miaging tuig, igo lang milandig sa ikalimang pwesto si McMahon apan naningkamot siya nga molampos karong tuiga. Samtang ang Swiss national nga si Caroline Stephen mao'y kampiyon sa Women's Pro Elite Division ug milampos siya pagdepensa sa iyang titulo. Si Stephen, kinsa 3 na katuig nga midominar sa maong lumba, miabot sa finish line sa oras nga 4 hours 32 minutes and 34 seconds. Kay ikatulo naman karong tuiga nga dinhi sa Sugbo ang maong international triathlon event, gipangutana atol sa Meet the Champs post-game media interview si Wilfred Steven Oitingso nga usa sa major sponsor kung anhi ba gihapon himuon ang maong event sunod tuig. Because we want to improve continuously and not just make this a better race, but we want to make this one of the best races in the world. Gabi Malagar, News 5. Pawn shop sa lungsod sa Balamban gitulis. Nakuha og dulaan 300 mil pesos nga kwarta. Jinky Bargio, Sugin Limi. Nakugang si Jennifer Atis dihang nakita niya kagahapon ang aktual nga pagpanulis sa upat ka mga lalaki sa Palawan Pawn Shop nga nahimutang sa sitio Alang-Alang, Barangay Buanoy sa lungsod sa Balamban pasado alas 4 sa hapon. Si Jennifer, pila ra ka metros ang gilayon gikan sa pawn shop ug bisan sa kakuyaw nakahimo pa siya sa pagpakitabang sa barangay hall. Nya wala kayo siya kaduol ba, nya wala kay mi kakuha kayo og unsa gyud klaro gyud nga hitsura sa tawo man ba, basta nagjacket sila gitom ang tulo, nagjacket og gitom, unya ang usa kuan ra nag-t-shirt og puti. Ang chief sa tanod sa maong barangay nga si Alan Milan daling miresponde sa lugar apan sa iyang pagduol suway pa siyang gipusil sa usa sa mga tulisan. Ang akong nakitaan nangutanab kay ko dong unsay problema, mao man kung kita nga nibunot man siyang armas siyang tubangan. Ya, mo to nga gi sa kuha, gikablet ni abanti ko. Kada duha gyud sa gunson nga gikablet. Sa follow-up investigation sa kapulisan, nasuta nga dulan sa 300,000 ka pesos ang nasakiyo sa mga tulisan gikan sa vault sa maong pawn shop. Apan nagtuo sila nga dili local boys ang nihimo sa krimen kay wa kini magtap-tap sa ilang mga naong. Duha ka anggulo ang gisubay karon sa Balamban Police Station. Usa pasad na sa among gisubay karon nga anggulo kay ura mag daghang bang maranay mga lapses dito sa ilahang bitong sa seguridad. Sama sa walay CCTV, tapos ang gwardiya murag relax kayo ditabo ang killer sad. Kasamtangang girilibo ang tulo ka teller nga on duty kagahapon. Duha ini mga babay, lakip na sab ang ilang gwardya. Gikatakda sab nga makig-alayon ang kapulisan sa Land Transportation Office aron subayon ang tag-iya sa duha ka motorsiklo nga nakuhaan og plate number. Laraw sab nilang ipa-enhance ang kuha sa CCTV footage gikan sa ilang barangay. Musunod lang yung ta sila na sa required nga kinahanglan na agi CCTV. Mao na yung pinaka-importante gyud. Kay kaso man dili magyud masakpan sakto bitaw sa mga otoridad. Mga manulis, so naagi tay ma trace na to ba ilang mga itsura kung unsa gitinuod ni tabo. Jinky Barrio, Miss 5. Mga sakop sa Mindanao Robbery Group ang gikatahapan nga nagtulis sa maong ahensya sa alahas sa lungsod sa Balamban. Ang mga pulis adunay nahipos nga kasayuran nga ang pundok sa tulisan ania sa Sugbo human nanuli sa SM Cagayan de Oro City. Ania ang report. Gitan-aw karon sa kapulisan ang posibilidad nga mga sakop sa Ampang Colangco Robbery Group sa Mindanao ang mituli sa Palawan Pawn Shop sa lungsod sa Balamban kagahapon. Kahinumduman nga gipahibaw ni Police Regional Office 7 Director Prudencio Tom Banyas niadtong miaging semana nga nakadawat silag mga taho nga miabot dinhi sa Sugbo ang grupo sa mga tulisan aron paglanay ug pagbaligya sa mga alahas nga ilang nakawat. Sila ang responsable sa pagpanuli sa usa ka jewelry store sud sa SM Cagayan de Oro. Matod ni Regional Intelligence Division Chief Police Superintendent Paul Labra, di pa nila masiguro kung sila mao ang nanuli sa pawn shop sa Balamban apan nibati siya og kabalaka. Pero wa ta mag papadaplin sa mga idea nga sila, no? Hinaot lang unta nga dili sa pagkarong orasa, sa pagkarong puntuha, ako ang patas impormasyon sa pag-ingon nga kini sila maoning mga grupuha nga atong gipanghuwat. But ako mismo nahadlok nga basin. Usa sa mga modo sa grupo mao ang pagpanuli sa mga gagmayng establisamento aron makapundo og dakong kita alang sa mas dakong operasyon. Murag SOP, no? Murag mao kinilang modo, no? Mode of operation. Kung dunay mga dagko silang pagatirahan, ang ilahang mga pagkuhaan og pundo kanilang mga ginagmay nga mga pagpanulis, no, sa mga gagmay nga establishmento. Ilaha kaning punduhon ug makaabot sila og dakong pundo na nga mao ilang kasuporta sa mas dagko nga pagpanulis o dagko nga mga krimen nga ilang buhaton. Tungod niini, gipaalerto na ni Police Regional Office 7 tanang police directors aron pahugtan ang seguridad sa ilang tagsa-tagsa ka areas of responsibility. Hugtanong pabantayan tanang commercial ug financial establishments, ina nga namatikdan nga diha musiaw ang mga daotang elemento matag human sa usa ka dakong kalihukan. We'll call the attention of our local commanders. And for our yung mga pawn shops, mga jewelry stores, and other stores na nag-maintain ng inventory of highly valued items to be extra vigilant. Samtang patubagon ni Labra ang hepe sa Balamban nga si Senior Inspector Cesar Misola kung nganong nahitabo ang pagpanulis nga wa man unta sila gikuhaan og sakop aron pagbantay sa Ironman Triathlon kagahapon. Andrea Patenia, News 5. Patay ang usa ka bayot nga manindahay og pagkaon sa Aseras human po sila sa wa mailhing tao kagabi. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Nahayad sa inibot nga sagbot ang patayng lawas sa usa ka bayot nga gipusil sa wa mailhing tawo pasado alas 11 kagabi dinhi sa Gate 1 sa Kumpanya Maritima sa Barangay San Roque. Dunay usa ka samad sa iyang ulo ang biktima ug way nakakita sa krimen. Gawas lang sa lanog nga buto sa armas ang nadunggan sa gwardya. Pas mo akong gitrace niya, kung akong flashlight sa akong kauban niya, akong gitrace kung asa gito dapita kuan among buto. Na find out na ko na diha mo gid positive mo gid usa na patay. Si Oliver Gu, kinsa manindahay og pagkaon sa sidewalk, maoy miila sa biktima nga ginganlan og Arnel nga taga Dakbayan sa Lapu-Lapu. Asoy ni Gu nga mutabang kaniya ang biktima sa pagpaninda matag Sabado ug Domingo kay duna kini laing amo nga manindahay sab og snacks sa Kimunda Building sa may North Reclamation Area. Gitug-an niini nga kiliwan og kamot ang namatay kay hasta siya na biktima na. Apan iya na kunong gipasaylo mao nga iya kining sugo-sugoon tungod sa kaluoy kay dinhi na kini magkatulganan duol sa iyang gihagbaan. Ako na siyang gipatabang-tabang kay ako naninda man ko. Nya ako na siya sugo-sugoon. Palit og kanang ato sa carbon, palit og kanang puso ana. Ang palit og tinda ba, mo itinda. Mora akong kuan, pero ang nganday akong nahibawan na niya. Pero sa na niya, sir. Oh, kana sa una ko no mao mo gud puno na iyahang kuan, iyahang kanang trabaho. Nga kanang manginana ba, manghilabot. Nya katong diri na namo kami na biktima pod mi, mo nang amo sa na siyang gipapahawa. Nya mo nang naabot na siya diri. Tuwa ko siya buto, tulo ka buto. Mo na lang susi dre, makita na ng boyon taon ng biktima. Pinangalan siya tin Arnel. Ray Pasaporte, News 5. PUJ driver ug ang anak niini gipusil sa wa mailhing mamumuno. Samtang duha ka hubog nagbangga. Ryan Sorote, Sigun Limi. Nagtinga ang driver sa PUJ nga si Edwin Gudinis, human po sila sa wa mailhing mamumuno sa may eskina Magallanes ug El Filibusterismo, Barangay Ermita, Dakbayan sa Sugbo ni atong Sabado sa gabi. Matod sa mga saksi, nga dihang miliko ang jeep, kalit nga gipusil ang driver, mao nga nawadan kini og kontrol. Naigo usab sa abaga ang anak sa biktima, kinsa natug sa passenger seat. Nakamata kini dihang gipusil ang iyang amahan ug napatiran pa niini ang pultahan sa jeep, diin nagbarog ang gunman. Buto man ang pagmata ako, di akong pagtanong ako akong papa, iya mong gipusil, di akong gibanyakan. Ako may gitiraan nun. Miabot sa nahitabuan na masakop sa Carbon Police Station, apan wa na nila maabti ang mamumuno nga giingong yano rang naglakaw. Sunod mi sa suspect kay namin nakakuha nga nag t-shirt ko ito, mga batanon niya nagkawa ko nagbamarley. Duha ka slag nga gikan sa revolver ang nakuha sa crime scene. Wa pa matino kung unsa ang motibo sa pagpamusil, apan dunay pagduda nga posibleng suway nga gitulis ang PUJ. Sa pagkutlo ni ining balita, anaa sa critical nga kondisyon ang PUJ driver nga nakahiagom og samad pinusilan sa ulo ug tiyan, samtang layo na sa peligro ang iyang anak. Nagkadugog nagpingit sa kasakit kining lalaki nga nabanggaan sa motorsiklo nga gimaneho ni Miguelio Diota. Gikan sa downtown area sa Diota og paingon na untang muuli diyang naigo kini duol sa tiilan sa Mambaling flyover ang wa mailhing lalaki. Migawas sa investigasyon nga nakainom ang driver sa motorsiklo ug ang iyang naligsan nga lalaki nga milabang. Wa ka kainom, sir? Di ato tabangon lang sa nao. Wa sa kainom, sir? Wa ka kainom? Kainom ko pero wa mo sa ko magkuan. Ryan Sorote, News 5. Lalaking nagbisikleta nga nagsulob og headset, nabanggaan og sakyanan. Patay, Jinky Barrio, Sugin Limi. Nagpasad sa S. Osmeña Avenue sa utlanan nga bahin sa Dakbayan sa Sugbo ug Mandaue ang mga ginhawaan sa baboy nga dala ining lalaking biktima nga naligsan samtang sakay sa iyang light blue nga bisikleta pasado alas 6 kaganyang buntag. Giingong gikan sa syudad sa Mandaue ang biktima dihang nadumbulan ining itom nga sakyanan nga padung sab sa syudad sa Sugbo. Matud sa driver ni ini nga nailhang si Arnold Nahera, kalit lang nga mitabok ang biktima sa dan kinsa nagsulob og blue nga porontong ug puti nga t-shirt. Ni kalit ra gud, ma'am. Oh, wa gyud ko kabantay, mga 5 meters sakit anak ko siya nasa katubangan na. Baitag nas kilit-kilit pa gamay malikayan ako. Naagi sa sentro. Actually second lane naman eh. Nasuta sa investigasyon sa City Traffic Operations Management Consitom nga nagsulob og headset ang biktima ug posibleng wa kini makadungog sa busina sa nakabangga nga driver tungod sa kakusog sa sounds niini. Sa pagkaron wa gyud tay makuha identification kay sa natay na recover sa iyang lawas, iya ra ning wallet niya puno og kwarta. Unya naa siya sa cellphone, phone mata na iyang cellphone pero wa tay naa siya pin number sa kinahanglanon. Tungod sa impact sa aksidente, nalagpot ang pinalit ining ginhawaan sa karning baboy din ang uban ini mipilit pa sa windshield sa sakyanan. Kasamtangang gikustudiya sa sitom ang driver nga nakabangga. Jinky Barrio, News 5. Gidunggab gamit ang ice pick ang duha ka construction workers nga gikan na nisko sa Maydan, San Siangco. Ray Pasaporte, Suginlimi. Gitabang sa rescue team kining duha ka construction workers nga gipandunggab pasado alauna ganihang kadlawon sa Maydan, San Siangco. Unang gisakay sa trisikad ang mga biktima aron dad-on unta sa Cebu City Medical Center, apan ang usa ka biktima natagak sa karsada. Ako ang utilize na marilingko ba, may mga tama ba, yung sakay lang dudong. Sakay ang duha, katong usa, na kung kauban ang usa, sakay, makabuti. Makabuti, tumba. Pagtumba na, ikot tabang-tabang, ang mga sakay na, di man mo akong sakay. Noon, rin, akong pulis. Niabot sa crime scene ang duha ka kauban sa mga biktima, kinsa maoy miila nila nga silang Roger Yunto ug igagaw niini nga si Angie. Puros lumad nga taga Barangay Isabela sa lungsod sa Binalbagan, Negros Occidental. Kana sila kuno gisuya dito sa kwan ba, diskuan ba sa bus. Gisuya ang Ay, kana nang sayo-sayo ba nga pasikat. Dugang ni Sartaguda nga walo silang nang nisko sa Maydan San Siangco ug niuna silang uli sa ilang gitrabaho ang construction site sa may Fuente Osmeña kay nakakitag bikil ang usa nila kakauban kinsa ni uli nasab ni adtong higayuna. Sa atbang sa diskuhan ng lingkod ang biktima ug kauban nini dihang giduol ug gidunggab. Uyawan ko ganina dali ag madali og sulod. Uyawan ko unsa na to kansakan eh. Kuan, manunggab sila diya ba? Human, lumbanin sila kusibat. Sila ka po kaninunggab, sir? Usarong nunggab. Sa nakuang impormasyon sa kapulisan, ang suspek higala sa canvasser sa maong diskuhan, apan naglisod sila sa pag-ila, kay hasta ang bouncer wa makakita. Mga biktima, gikan to sa sod, sa ining imnanan diri, na nanggawas, na diri tabog kagubos gawas. O lagi nang mga nag-imbestigar og kinsa tong nakadungga ba tong duha kay may istorya nga mga kanbasir kuno to gawas. Kasamtangang giatiman sa Cebu City Medical Center ang mga biktima nga pulos nakaangkon og samad sa ilang tiyan. Ray Pasaporte, News 5. Nakasinati og engine trouble ang usa ka cargo ug passenger vessel nga gipanag-iya sa Super Shuttle Ferry hinungdan nga naaberya kini sa kadagatan duol sa isla sa Balikasag sa Bohol. Gikan sa Cagayan de Oro City ang maong barko ug paingon dinhi sa Sugbo. Ryan Sorote, Sugin Limi. Naaberya pasado alas 2 kaganyang kadlaw ng cargo o passenger vessel nga Super Shuttle Roro 3 door sa isa sa Balikasag sa lalawigan sa Bohol. Usa sa mga pasahero sa barko nga nagbase sa Sugbo ang nagpahibaw sa insidente sa command center sa Dakbayan. Daling girilig sa command center ang hitabo sa Philippine Coast Guard Cebu Station ug sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga dali nakapadala og mga barko aron motabang sa maong barko. Nagpahibaw siya nga peligro ang ilang hadlok sila kay tungod sa baod. Nya napawong ni makina mitakilid ning barko 30 degrees ang giingon, 30 degrees ang pagtakilid. So grabe nga pagkatakilid gyud. Migikan alas 8 kagabi ang barko sa pantalan sa Cagayan de Oro og paingon sa Sugbo dihang nakasinati og engine trouble. Gikabalakan sa mga pasahero ang giingong kalit nga pagtakilid sa barko human giingong dunay nakhog nga kargamento sa dagat. Karidara siguro itong mga pipila to, mga pagka-oras na papaabot, pero wait naman siya mga tasaad mo itong ako, naguyawan, nagkakubay, tasaad na gano'ng unong kaos, walong ka-oras sa alas 8 na sa buntag. Giklaro hinuon sa Coast Guard nga 5 degrees ra ang pagtakilid sa barko ug na-stabilize sab dayon kini. Wa say nadawat nga taho ang Coast Guard nga dunay nakhog nga kargamento. Miresponde ang Tagbilaran Coast Guard aron matabangan ug maimbestigahan ang hitabo. Naayo ra sa mga tripulante ang makina ug may padayon sa paglawig paingon sa Sugbo alas 10 kaganhang buntag. Hindi makapag-sak ng lube oil. Oo, yun. So, 10:30 lang na-resume nila yon, ma-start yung kanilang makina. Gikatakdang moabot karong hapon ang barko nga dunay sakay nga 180 ka mga pasahero og 60 ka crew. Huwaton usab sa Coast Guard ang maritime protest sa barko nga ilang isumiter sa Maritime Industry Authority. Temporaryong grounded ang Super Ferry Roro 3 hangtod nga di maka-issue og Certificate of Seaworthiness ang Marina 7. Ryan Sorote, News 5. Sunog miulbo pasado alas 6 sa gabi ni adtong Sabado sa may Virama Avenue habig sa Barangay Guadalupe, Dakbayan sa Sugbo. Daling midako ang kayo ug mikatap ang kayo sa giingong nagsugod sa balay ni Tefilo Gabutan. Nag-ihay sa pagpagawa sa ilang mga sakyanan ang ubang residente nga hapit nang maabtan sa kayo. Wara sa binuon maglisod ang kabumberohan sa pagpalong sa kayo, gawas nga nadugay ang pagputol sa kuryente sa lugar. Miabot sa second alarm ang sunog nga nakontrolar sud sa 15 minutos. Gitumbok nga hinungdan sa sunog ang nabiyaang niluto sa usa ka mga nagpuyo sa Gabutan compound. Duha ka mga balay ang naugdaw ug laing duha ang partially burned. Miabot sa 150 mil pesos ang danyo sa sunog. Naa gyud sila kamay nga kuan ba, kahoy lahang gamiton or uling mo among nabantayan lang. Unsa kaninungdan, sir, unsa man kuan? Under investigation pa. Kay wa pa gyud nato makiti ang mga occupant dito sa ilang gabutan. Tulo ka poste sa kuryente nga tumba human masangit ang usa ka prime mover truck. Tulo sab ka panimay ang natumbahan niini. Jinky Bargio, Suginlimi. Wa na mahitsura kining kan-anan ni Nang Marilu dihang natumbahan kini sa usa ka poste dinhi sa may sitio Tinago, Barangay Alang-alang sa siyudad sa Mandaue kaganihang udto. Matud niya, kalit na lang nga dunay milagapak sa ilang atop ug mao na lang ang iyang nakita nga nahugno na ang usa ka bahin sa iyang kan-anan. Ning spark, pwede na kong kuyawa kay mura magkanang kilat. Nihupo ra ko, kuy Ginoo, pag-ana nako, wala din natumban ko. Uy. Ang akong katabang diri naglingkod siya mo'y nadakdakan yang buko-buko nahakamang siya diri. Gawas sa maong kanaanan natumbahan sab sa steel plate nga poste kining dos andanas nga panimay. Sa kakusog sa impact nabawog ang taas nga bahin sa poste. Asoy ni liner nga iyang nakitaan ang naghaguros nga prime mover nga nasangit sa mga linya sa kuryente. Wala sa buto pag sabod sa wire, buto-buto na yun. Wag siya minor ba, ginay, kay kabawasan doon kay mga wire, kusog kisig dagat. Di agad ito nasangit, abot ito. Apan matod sa driver sa maong truck, wa siya alalayi sa iyang mga pahinante ug kuno wa siya masuhito sa maong lugar. Ini ra gud akong lagan diha nya. Uban ita to ila to tong ila ta kong gialalayan nga ug unsay mga kuan diha naon ta sila gawas ga assist ako kay di ko na ko makita ga-drive ko. Wala man nya karon ako ilang basolon nga akong sala kay una. Mingaw man kayo nakasuod sila. Mingaw man kayo mo tong ingon tong driver kusog sa kunong landagan. Kusog sa kunong. Motong nasangit. Sangit ang helper wa sa kabantay. Tungod sa hitabo mawagtangan og supply sa kuryente ang pipila ka bahin sa Barangay Alang-alang. Jinky Bargio, News 5. Wa makauli sa ila ang usa ka lalaki nga padung mosakay og barko kagabii dihang nakuhaan og shabu sa iyang bulsa. Ray Pasaporte, Suginlimi. Gipusasan sa Port Police ang 29 anyos nga lumad nga taga Sikihor nga si Herbert Suan human masakping nagdala og ginadiling drugas dihang padung ning musakay og barko paingon sa Dakbayan sa Dumaguete ug adto na sab ni musakay paingon sa Sikihor. Matud sa Port Police nga dihang gibody frisking si Suan dunay nahikapang nagbagal. Pag free sa iyang bulsa, nay something nga bulky. So pagkuha niya cellphone, kaning duha ka buok cellphone. Di na pa man something nga gamay nga kuan, so unsa man na. So pagkuha niya, yang gi siya mo sa ni kuha siyang bulsa, then after pagkuha niya, so na rattle siguro siya, then siya shabu man siguro ni sir. So moto siya nga pagingon niya shabu, so gi ato siyang gi hold kadiyot. Pagkuhan dito sir, pagkap-kap, cellphone akong giibot. Nya pag ibot ako cellphone, doon nanoy, na daw inahibilin ba? Di ako siyang gikuha gihatag. Unsa man ni sir, gikuha ko tong kuan. Ambot basin og unsa na siya, basig siya na. Akong gihatag og tarong. Wa man ko ana balo kay muuli man ko kay ni attend man ko lubong niya bisita ko sa akong iyaba. Nakuhaan og unom ka paketeng gidudahang shabu ang dinakpan. So kani siya gi sealed siya ni nga plaster, bandage plaster inside sa double ment. Dito na niya gisuod containing bubble gum pa jud na siya. Di patungaan niya bubble gum. Oh. Niabot niadtong Biyernes sa buntag dinhi sa Sugbo si Suan kay nitambong sa lubong sa apuhan siyang hinigugma. Nagtuo siyang gibutangan ang iyang shorts og drugas. Kani man gud ang shirt nako, ako siyang gipakuan, gilayhay dito sa kuan niya. Diri dai siya short, gikuha ra man ako nga ang suot ra man ko diri sa pander kay patod ko sa akong uyab. Kinsa man siya mo? Oh, ako ah, pero gihalay-hay mo ko niyo, ako kabalo na ba? Ray Pasaporte, News 5. Lima ka mga empleyado sa provincial jail gituuhan nga nalambigit sa pagpasud og shabu sa prisuhan. Usa ka anti-illegal drugs raid gihimo sa mga sakop sa PDEA kagahapon sud sa maong bilangguan. King Perez, Suginlimi. Gikumpirmar sa jail warden sa CPDRC nga usa ka anti-drug operations gihimo sa mga sakop sa PDEA sud sa prisuhan kagahapon. Ang operation gi-request sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Commission. Apan nagdumili ang jail warden sa pagbutyag kung unsay nakuha sa mga sakop sa PDEA sa ilang gihimo nga operation. Nag-expect mi ang K9 unit ra kay mubantay sa manod. Sa taon abot ng PDEA ay Greyhound. Wa gyud kay bawa to. But we know nga we had preparation already na okay ni Gov to have a Greyhound operations, but with regards to kanus-a, wa jud mi kibaw. It's only karon pa ko kibaw nga gahapon di ay. Naukay ang mga tigduma sa Kapitolyo ug sa CPDRC sa gibutyag ni Jocelyn Correa nga ang naghatag niya og shabu nga ipabaligya mao ang piniriso nga si Gino Pilapil. Si Jocelyn nadakpan sa usa ka buy-bust operation didto sa Liloan. Gibartulina si Pilapil human ang mga gamit alang sa pagsuyop og shabu nakuha sud sa iyang selda. Suma sa ilang inisyal nga investigasyon sa CPDRC, lima nila ka mga empleyado ang gituhuan nga nalambigit sa pagpasulod og droga sud sa prisuhan. Ang atong investigasyon sige pa. Ha? Na atoy mga nga atong gisuspikan nga apil na dito ongoing pa. Within sa inyo, ha? Ah, within the CPDRC personnel. So, na, Suspect pa, dili kay ingon nga mao na lima. Ang lima buot usab ipa-drug test ni Governor Junjun Davide. Dili usab buot sa gobernador nga moapil og imbestigar ang kapulisan samtang nagpadayon pa ang investigasyon sa CPDRC. Giklaro sab sa gobernador nga nagpabilin ang iyang pagsalig sa jail warden. Worse, no, that's worse because they're supposed to be government employees, supposed to protect the interests of the provincial government. Nag-facilitate sila sa kaning pag-peddle of drugs there, so then they're equally liable as the users. Gipanglantawan sa gobernador sa lalawigan sa Sugbo nga mahatag na ang final report subay sa gihimong investigasyon sa mga kadagkuan sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center karong semana aron maklaro na kung kinsa ang angay manubag sa maong kontrobersiya. Labaw na kung tinuod ba nga nalambigit gyud ang lima ka mga gidudahang sakop sa CPDRC nga apil sab sa tigpahigayon sa iligal nga kalihukan sa gidiling droga sud sa bilangguan. King Perez, News 5. Mga barangay officials gimanduan sa pagsusi sa mga billboards nga way mga permit. Ryan Sorote, Suginlimi. Ipasusi sa mga barangay officials sa Dakbayan sa Sugbo kung dunay mga permit ang mga billboards nga gipabarog sa ilang mga lugar. Sa miaging buwan, gimanduan ni Vice Mayor Edgar Labella ang Office of the Building Official sa pagsusi sa tanang mga billboards sa Dakbayan nga naghatag og disgusto sa katawhan. Human sa inventory nga gihimo sa ubo, ubay-ubay sa mga billboards na palgan nga way permit og nahimutang sa delikado nga lugar. The first is to find out if these barangays are not constructed in areas where it is dangerous for a billboard to fall down in case of strong winds or typhoons. Matod ni Labella, ang mga billboards makahatag og dugang revenue sa barangay. Ubos sa local government code, mahimong maka-impose ang barangay og fees og charges sa mga billboards, signboards, neon signs ug outdoor advertisements. Padad-an og mga notisya ang mga operator sa mga billboards nga way permit. Gipasusi ni Labella ang mga billboards tungod sa mga report nga delikado ang uban ini. Of course, the penalty does not exceed 5,000 pesos. Maybe the others felt that in a way the penalty imposable. But of course, other than penalty, nubo ra. Makigtigom ang kagamhanan sa Dakbayan sa grupo sa mga advertising firms aron hisgutan ang pag-regulate sa pagbutang og mga billboards. Ryan Sorote, News 5. Isugdan na sa kapulisan ang pagpangandam sa seguridad sa pagbisita sa Santo Papa karong Enero 15 hangtod 19. Gikumpirmar sa Vatican ang pagbisita ni Pope Francis sa Pilipinas human sa iyang pagbisita sa Sri Lanka. Pagkakaroon, di pa nila masiguro kung malakip ba sa pagbisita sa Santo Papa ang Sugbo. Suma sa Vatican, bisitahon ni Pope Francis ang mga lugar nga grabeng naapektuhan sa bagyong Yolanda. Apan ma-confirm man o di, matod ni PRO 7 Regional Director Chief Superintendent Prudencio Tom Banyas, andamo nilang security plan alang sa seguridad ni Pope Francis ug sa mga deboto nga posibleng mudagsa sa Northern Cebu. We will adjust our schedule accordingly and our preparations if the Santo Papa would be inclined to go there. But definitely we will be informed earlier. Atong Sabado ang fun walk sa mga opisyal ug empleyado sa Kapitolyo isip kabahin sa kasaulugan sa ika-445 nga founding anniversary sa lalawigan. Nagsulob og yellow t-shirt ang tanang misalmot nga nanukad sa Capitol Ground paingon sa Fuente Osmeña Rotonda. Dayon libot pabalik sa Capitol Ground. Samtang dunay gipahigayong fun run ang Police Regional Office 7 nga gisalmutan sab sa mga pulis ug non-uniform personnel. Nagsugod og gitapos ang kalihukan sa Plaza Independencia. Mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Andrea Patenia. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Di lang kutob sa balita. Aksyon!